Unya kay ulan-ulan man karon, unya tugnaw, unya mura gutom, so makaunahon na gyud ta ani nga mangita taga tong may snack. So mo to pagtan-aw nako sa abuhan, agoy naman day mga saging nga nahinog na. Dali-dali dayon ako kuha kay para atuang maluto kay syempre gigutom na ang mga person. Nga ako sa dining gipanitan kay ako ada ni siyang prito nga ginanggang akong himuon ani kanang pritohon ako siya pero ang iyang timplada kay ginanggang dili tong katong pritohon sa mantika nga nay asukar dili to pinaginanggang nga style ba kay lami baya siya an-awra gud ninyo unya unsaon ako pagluto kay di nga testingi po ninyo sa inyong balay di ba lamit lagi kaayo so mo na ni ako na siyang gipikas ang saging ha kay para dali ra siya maluto amo ni ako na ning gilunod nga ako pod ning balihon karon taod-taod kay para maluto gid siya nara gibalin na nako no nya murag tan-aw nako nga murag naluto na ni ako na ning haonon nga kay nahaon naman butangan na din ako ni margarine di ba ingon ko ganina nga mura siya ginanggam ang timplada ani nga pinirito nga saging so ang ginanggang di ba margarine man gyud og sugar so mo ni nga butangan ako og margarine lami siya ang lasa kanang murag gyapon siya ginanggang og lasa testing ni ragod ninyo kay kanang hasol na magud magsugba-sugba oy nga kanang walay kanang baga sa abuhan di may manang prito kay ditso na nga butangan na kog margarine ikaw man ani taod-taod butangan ko din ako na siya asukal nga pa rin na siyang tilawan so nagkuha na kog asukal kay butangan na itoppings na tatag lang po di lang po kayo daghanon kay kuha na ba ang saging kanang hinog-hinog na siya pagkatamis pero kay kani kay ihatag pa man ako sa kong anak primero basta primerong haon ibahinon para to sa tong anak nya pagkahon man ikaduhang haon ako na dayon mo kaon mao na ni dili lang kayo daw kag asukar pero lami siya ang lasa lagi niya ginanggang pero ang preparation niya giprito lang pero maorang lasa sa ginanggang oy lami gihapon nya mga unta kay layo man mo